Abi na butan ka. Percy, sorry na gud. Wa man nako tuyo ah. Rins, babae ko, pareha kong Bella. Dali ra masakitan at tuon sa nako si Bella. Panira kay ka, kuya. Oy, nagtambag ra ko sa tama, Renz. Bella, naunsa day ka? Unsa day ka? Di ba amiga ta? Ano day Bella? Naunsa di ay? Dili na kaganahan si Rins sa kuha tungod sa imuha. Hala Bella, wala jud ko kabalo. Sorry na ha. Kani jud si Rins ba? Duha-duha jud. Hala Rins, gay na ra ka? Oh, Percy, ganina ra koy. Dugaya jud mo. Rins, wa man ko na magihulat sa kalsada. Alangan, abi na kung naguna na ka diri. Oy, oy, binli ko. Oy, oy, Percy, ay dool diha. Oy, unsa may goy? Unsa may problema? Ay dool dool na. Wa kay kaugmao na na. Ngano man? Wa ka kabalo. Ngano man gani no? Si Bila oh, bibiyaan ra. Ganahan ba baga ana? Pagilom gud kuya be. Panira man kay ka. Ganina ra ka ba? Hilak na biya ko dire. Percy, pasensya na ka. Wa na ko tuyo ah. Hala Rins, naday si Bella. Unya, ganahan pa ka sa iya. Paasa kay na siya. Kuya, ay pagbusa ko ah, kuya. Ang duwa-duwa. Oy, nagtambag ra ko sa tama, Renz. Tanaw si Bila oh, perting hilak. Rins, ingana day ka. Abi na butan ka. Percy, sorry na gud. Wa man nako tuyo ah. Rins, babae ko, pareha kong Bella. Dali ra masakitan at tuon sa nako si Bella. Goy, salamat ha. Sige, Percy, atuan na si Bila ka. Renz, unya, duwa-duwa pa. Panira kay ka kuya. Ako man diskarte. Diskarte? Masuya man di ka maalasan. Mauna, nang kaon mo baba. Masuko man di ay. Unsay nang kaon? Tanaw kung diskarte ron. Kita ka tong checks, ato na ko turon. Sige na be. Mahira ka sa istorya. Tanawa, sugton ko na ron. Sos, ay na pag istorya kuya. Buhata. Aw, buhaton day ha. Sige daw be ha. Katawhan jud ti karon. Ay, kaya presko na lang dire. Ah, agto jud oh. Ay, miss. Ako'y kinikilig. Miss, tutok man. Ano si kuya? Ah, di jud ka kapasar diaron. Alangan, lini ato man ka. Unsay pangalan nimo, miss? Bugoy kay ka si Dwindi ay. Ate, wa mo kay lami mo storya ay. Lakaw na koy. Agay! Ah, to ka na lagi. Sisibat na. Awa kuya, unsa gibate? Patik-atik mong god. Friends, murag nakatagna jud ka. Dili gyud ka kakaya sa kuha lagi. Kay bayhana, hilumon makayo. Oh, wadyo lihok-lihok ko. Bella, naunsa day ka? Unsa day ka? Di ba amiga ta? Ngano day Bella, naunsa di ay? Dili na kaganahan si Rins sa kuha tungod sa imuha. Hala Bella, wala jud ko kabalo. Sorry na ha. Kani jud si Rins ba? Duha-duha jud. Dapat ang amigahon niya isa ra. Abig na kung nakabalo na ka. Hala, wala jud uy. Bella, pwede ko mo amiga sa imuha. Oh, pwede man. Basta na kondisyon. Basta man na, Bella. Dinata mo duol ka rin sa atikon kay na siya. Gani no, nung pagidaan, atikon no. Unya, amiga na ta? O sige, amiga na ta. Kana akong gusto. Amiga, jud ba? Salamat, wala na away. Subscribe.